Ayaw lang. Ano ba, tiko? Ayaw lang. Wafer naman na. Ayaw lang. Pinagkakaon siya na. Ayaw lang kayo. Patamo na naman ako. Ikaw, di pa ka mukhaon, Guaps? Basta siya. Ah. Si MJ, guwap. Kumot na tayo na siya. Buya-buya. Narabay si Kwati din. Gaya, lingi yung yam. Kamu na ko, guwap? Ligo sa dito. Plato, kutsara niya. Naligo sa kuwap eh. Ligo sa dito. Kaya, Wakay ka ng... maligo daw kayo, Wakay maligo. pin. Ka ng pulyo. Naaman. Tara, naapod ko yung kami. Gigi. Naamon di gani ko ikuan mo. Hello guys, magluto ko pansit. Magluto ko pansit. Kuan pa unta ko. Ano ba sa plato? Magluto ko pansit. Ako sa imo gisubak, Guaps. Nandun, di natambang eh. Naulim. Unsa gisubak ani, Guaps? Kuan. Bakit? Akong gisubak sa akong pansit kay manok. Ano man ko? Unsa din? Dilap-lap na ako sa buko kay what? Ano ba? Manok. Unya. Ato usang pahinayan kay ato usang hugasan ang pansit. Tagaluga ba? May mo, kamot man sa laki. Tagaluga ba kay ka? Assistant raman nila. Ya, inighuman ani hugas sa pansit. Butangan dayon ni sa gamay og kiniltil ni Manuel. Unsa kiniltil ni mo ani Manuel? Bugan. Butangag kiniltil duga sa iyang bugan. Hi B. Kasi para sa buwan kanila. Ah, kana nila. Hi B. MJ. Hi. Sabi niyo man bila ni banana na luto. Muna ko nagbutang tubig Manuel. Ato butangag tubig. Dayon atong ukayon. Wala pa man ni naluto ang manok Manuel. Pagkusgan ni nato di. Unsa pagkusog ani? Di makusog lagi. Asa ni dapit uy, pagkusgan man ni. Bugat kay pulbuyang. Kita ko pa lagi mo. Ano lagi ko sa lamisa ko kaon lapsoy? Sige, ara na ikaw bans man. Lagi ako ra ba nagluto ang pansit. Hindi bitaw mo so ko yung buwan. Bawal kita mo ba? Isa ira naman na. Lingaw na siya. Bless no. Nice kay ang kat. O pa-bless ang kat bi. Bless ni Ate Carla bi. Bless. Gamay lang eh. Da. Na. Di ka makaon Manuel? Oh, okay. Ngitiro na sa kape. Ikaw sa di ko. Ay na pagtiyo ko lang ganyan. Balik mo kang daan. Dala ang mukbang oh. Mukbang Korean yun na ha. Asa yung mga basurahan ka? Padugo na sa na din. Din. Yan. No, palitin ako conditioner paliog eh. Dili ko sakit. Ah, hindi ko ko. Lalo mo na katapitan. Ay, ko ano mong ayayay. Wala din niya. Dara MJ oh, hala kalami ani uy. Mukbang. Ay, palitin ko ako ano.
Pero ka. Pero sa imong bitsin asin card. Bitsin asin, nakikinig sa platuhan. Kanang Jollibee, asin. Kanang bitsin asin. Ali, dali MJ Ali ka MJ Nawa, nagbukbang MJ Dali. Ay, nice kayo, ang dog Ali, si Ikang dali. Buwa ako kanti. Hey. Mga unta guys, iskabitsi nga buwad. May mo to. Kunamit tayo. Gamit tayo. Buwa kayo, buwa. Maligsa si Oka. Bisihan nila, oy niya. Gamit yung kamatis po. Thank you, Gaps. Basta di lang hilaw. Ha? Basta di lang hilaw. Naman ko ikuan man hilay. Kamatis. Bakit gamit kamatis? Lamig kayo. Hindi makita na sila. Kita naman. Bisihan nila, eh. Nanguot pa dyan. Hindi, nagbato ka ba? Okay, sige na, trabaho man. Ako ready din. Ikaw, binili yung kabi. Oh, kutnan na rin, be. Kani, hatag niya kay Magis Mato. Ikaw, be. Sige, lingkod na Pops. Dara mo ba ko ini cute. Chicken daw. Baguan siya ba? Pagkita niya is, balong siya. Bago kayo kita, baguan siya. Nara ako diri. Wow. Nanaki karon na. Para okay ra ka. Kamis na yung kulatis. Luto pa na dili ka tubig. Tawag ka lang siya. Ha? Ano ito yung tabi nga sabot ka na ako. Ojo kay bawa na ba? Kasi check mo. Ako na pa.
chuye. Basta itong bay sa kong manghod, itong batang tukod. Ano yung usa ka example sa usa ka pamilya, ang bana naa sa kusina, ang asawa naa sa lamisa. Ang anak ko. Eh, anak ka nagatubang sa basura. Nagpasalit ko. Tay vlog ro ni. Gulay. Ha? Gulay? Dili ka dahon ko sa pansit. Kaya anak ako papalitong si Manuel Dihaguan. Aw iman og kuan. Wala ko ligo ka. Nagigda sa kalingat kay kanang sakit ang likod. Kaya ako ba dito na ko pahabot ako nubo. Awa ba? Kaya ba na? Di ba nila tayo na nag-drive ko na siya. Klaro. Sige, pagod. Kaya gabi pag yun. Kami na ito ngayon. Dito tayo mga dipulyo man yun. Oh, lumit ako. Dipulyo man yun. Iban masuri, mga asawa sa kay. Kayo mga bragos niya. Iya. Gamay man kayo. Ano yung hugot ang buhod Hindi masod mo? Sakto na ni ko ano? Masod mo sa bata ko? Oo. Parehas din ako. Hindi masod mo. Awa mo eh. Pambata man na. Mali Pambata ang na. ingon Pero niya. dito ba hugot Bata, bata. Hugot kayo diri. Ay, gamay na siya kuan, buka. So, ginaniya ko, tinagila niya, dito kay. Masod niya sa may tutorial. Ang iyang buka ba kay gamay? Daot, ano kuan ba? Atong sa inyo na may kuwan. Yan, bata. Kaya ano sa nila yun, manok sa Masod amin. siya sa bata. Ako ra na. Bubi na ko pa. Hindi ko kami ang kuwan. Gops. Wala ni ko man ko. Hindi na. Ang buhat gops, ikaw ka gops. Wala na akong kaote. Gani gops. Ala ang wala mo. Sa hindi ilaw. Kung ko pa pala na may pati. Basta akong kaote ba? Ano yung masod na ba? Nata mo ni gops. Ay, kung bata. Punta gid siya sa inyo. Sa tapo siya. Paglada, Manuel. Mga akong trabaho sa Muabi. Wala di. Ano akong gangon? Ano yung trabaho niya? Ari pa jud ka sa Ano akong gangon, Manuel? Hulod dun siya. Lah! Saan na siya? Ay, lai. Naikuan si Gusto lang. Ano nila? Nairin Rose, gata ko ba? Ilasan na na ano na yung mga Ulang. marunong ka ang. Sa inyo. Ano sa inyo rin sa natong tanan o kuwan. Babs! Ano na sa gagawin ng tamnan. Babs! Imong baso ba murang nagkaan? Imong baso murang kaang? Ya ko nung tamnan o kuwan. Cactus. It's the most expensive mystery box in the world. And I also bought a $5,000 mystery box. This $10,000 mystery box. A $25,000 mystery box. And a $100,000 mystery box. And all the mystery boxes you see here cost a lot better. And we're going to open every single one of them. There's glass in here. Let's do that. Nari si Teresin Gops ko lang. Ati sa si MJ upuan. Nakay si Teresin Gops no? Ani sa ko resin. Kaya ko nang nakalili bitaw ko yung kumurog na ah. Karo na mim na? Kaya ko nakainom, magilog, magulog akong ilong, bitaw sa kakuwan. Kani si Teresa ni. Nakabuhat kani, duha ka klase kani ug kani. Saan yung butang na sa shoes mo ha? Kaya ako gamit. Ye. Saan yung butang na sa shoes? Ako nakainom, nakainom, totoo na ako buwan. Kasi di mo? Ano siya dito? Buwan. Nakaulim, nagsugod, di mo ka ko ilong, badiri. Uno, imnan tali mo daan. Lawahin na, nagilok naman. Nagilok ako ilong, bakit ka og buwad? Nakalimot ko, ilong kalipon, o nakalimot ko tumardaan. Ay, kuha lang sa dito nga.
Gamay ra man na tayo manok. Lamig lagi. Lami. Kani ay kuan na lang kuan ani. Dahon na lang. Lami. Lami ni kuan. Lami man gud naman yun kay lami man sa nagluto. Hindi kay lamingon lang. Ano gani? Lami man ni. Iya, mo kasi kang Kinsa man? itang baso ya kayo nino. Kay? Ang una ko dito ng pasiksi. Kato yung buhat. Klaro siya. Ito mo to. Mga yung ginamdam sa kaysakay. Asa kayo pa. Ang kuha ka niya no, kay kuhan. Bininar kayo na siya Isa. lata. Itsay. Pichay o... Isa. Isa na. Ay, di ay, nanan. O, batong dahil, batong. Kay kuhan man, Ang nanaman siya niya ba? siya kanya. Manok. Bukog man agad. Wala, tunga lang ani. Pwede na, bisa. Pwede na. Ikaw, good. Kawi. Dili naman ako. Kung ano? Ayun. Lagi ko lang si MJ sa kuhan ay sa kanang YouTube. Nawag na yun yung MJ ko. Sakit talaga yun. Hila ko kuhan ko. Kita ato yun. Anak ko kuhan ko nga kuhan na rin. Ano gini si Mami? Usok kay ko ay. Kuya Boya. Ay, na itagay. Ha? Ay, na itagay. Di ko na man yun. Dapat ko na ko man yun. Ito, ito. Taasan na sa buhok ko eh. Nagulog mo? Pero wala, okay ko. Yops, kanay ko. Okay ko. Ay, manawag na dito. Ano na ba nana Gops? Pero dili nang kuan. Gusto ko usara kasi mana yan. Ano ko ang tayo ng anak? Pero dili. Ako na rin. Nagpray ba kayo? Dapat na siya kasi sige mo siya kukugon. Gusto pa yung kukugon. Hindi na magod siya kuligugon. Hindi na magod niya. Gusto pa yung kukugon. Laro ba? Ngayon, natin siya na kung siya. Kay. Ano nga ngayon? Narin niya angay-angay. Wala lagi siya ba? Sino nagkiba? Ano waski? Kung baka ginalita tika nga. Ano na pag-asyo man na. Yung mga namunungan pa siya natin man win. Sige, tagpaano. Naunsa man ni si Jubili ko ilang dali ko cake ha mo. Manhi pang manta na na lang kaon. Paghapit, Paghapit, okay. White cake. Na white cake din oy. Ganda.